Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, o ako na po gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Agab. So may mudto na kanatong tanan. Ato dahil nga timbayaon og may mudto manghigala ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong pod nga station manager dito sa Acting Basay, si Brother Elmer Lugatiba, ug ang tanan nga mga katawhan. Laban ng pamilya ni Brad Elmer. Kamusta naman Brad Elmer? Ang ato usab nga mga kaigsunan din na sa Acting. Ang ako mga parinto din sa Basay, kamusta naman din na sa may Santa Bayabas, no, Santa Catalina, Bayawan o Basay, no, Santa Bayabas, no, niyan, no. So muna nga yampo nato mahigala ang tanan nato nga mga kaigsunan nga tuwa karon dito sa kining National Capital Region, no, kini Kamanaba area, no, nga baguhay pa lang in taon na igo ni ining makalilisa nga baha, no, kay super typhoon inubanan sa bagat, no, nga tao medyo gyud na taas po kayong tubig hapon kay high tide o niya may habagat pa, may kining gitawag og super typhoon nga Corina una nga medyo gyud po usab na igo-igo sila nga grabe sa pagbaha. So siguro akong kuhaan og pagtulunaan po manghigala ibinigayod alang sa atong mga local government units kay usa sa mga hinungdan di ay kuno nga grabe kayo ang pagbaha, ang mga barado nga mga kanal, no, nga dulot po sa hilabihan kadaghang basura nga gikuan sa mga tao, gibubo dito nga motubag po ng mga tao ilanan kunong gibubo sa kanal, ilahang basura kay naapog kunoy mga basurero nga dugay po kuno kay kuhaon, no, marog nag kuan na ba murag basul-basulanay na. So nga importante yun nga dili kita makumpiyansa. No, mga basurero regular gyud nga manguha sa mga basura o niya ang mga tao po di po mulabay sa lang basura dito sa mga kanal. Murta ba nga na gyud tabaon niya ang ato apang mga LGUs tan-awon po nga aduna kita igo-igo usab nga kining gitawag nato personahe sa mga nagkalain-lain nga mga lungsod. No, daghanon pagay nato, no, kay dili pag-unsa mga higala ha, suri kas munisipyo, mga munisipyo ba dili lang kumo point og munisipyo, pero tindaghana kayong mga kining job orders nga walay mga trabaho. Naglingkudanay ng mga babae nang make-up ug uban pa, no. Parang ako may maayo og manghar daghan kay basurero kanya mamalit daghan kayong trucks basura. Labi na kayo sa mga areas nga biro sa ato pa na thickly populated. Kay thickly populated, daghan gyud po ng basura. So kay daghang basura, kinahanglan og daghang basurero. Ya kinahanglan kay daghang basurero mo hire ta. Imbis nga mga job orders nga mga babae nga nagpasiksira dito sa mga opisina. Dawa sa munang dili maayo nga manghartag mga siksi kay mo rin na bisyo niya pasiksiya nga mas mayo nga mga basurero no mo ato ang tagaan priority o palit po tagdaghan kayang mga basurahan mga kining sana mga kitawag nato og garbage truck nga no o mangita pud tag lugar nga kining gitawag nato landfill areas, no, aron pod nga masulbad na ning basura kay mura ra nagwala na ning basura mahigala, no, pero pag abot sa mga kalamidad nga perte ng grabiha ang baha anha pa ta makahinumdom niya na, no, muna po, no, unya lain po nga problema kining gitawag nato og kinibang lugar bitaw nga kagianan bas tubig ba daghan kayong mga waterways waterways nga gihimong mga subdivision naalihan dunay mga kanal nga agianan sa tubig sa una karon gipanghimo ng mga subdivision, no, kani bitaw kini yung tubig mga higala mangita nag-agianan kunya katong ilang agianan og gikuanan na kana bang gihimo ng mga subdivision
na mukuan na magkatibulaag ang tubig muna nga usahay taas kayo ang baha. Muna nga ato ra yung estudyuhan ni mga higala no kay parehas Manila nga abot in town sa ilang atop ang tubig. You know, aliman bayakan magbagulbol na maganit ang mga higala o tagituhod na ni tubig sa baha. Unsa na yung tagilapaw na nato ang uban na naglangoy na. So wala no, ato lang nya tanan taman responsibility ang LGU gyud. No, dili pwede nga mga tao ra may ato ang kuano LGU gyud kay kamo man mo nagdumala sa kana mga barangay, kamo may nagdumala sa mga gitawag nato kalungsuran o kasyudaran, kamo gyud maoy mo labi na gyud ka honorable mayor, no? Doon na ko'y nailhan nga mayor mga higala nga maugi mangunay, no? Maugi mangunay mo kuan gyud mo sakay gyud mga higala o kining rescue boats mo tanaw gyud sa mga basurahan, mo tanaw gyud kung limpyo na ba ang iyahang lungsod, iyahang syudad man tong iyahang syudad, musuroy mga higala o wala ba'y basura nga naka-standby. Muto siya, parang moingon ako, command responsibility, mga halangdong mayor nato, maugyod, no? Kaya kung ako pa'y mayor, so sa kadlawon pa siguro, gasuroy na ko. Tanaw ko sa ako ang lugar, tanaw ko sa Changi, tanaw ko sa kining CR, tanaw ko dito sa mga karnihan, kung limpyo ba, na mga dalans bukid, kung pa sa alas 4 pa sa kadlawon, gasuroy na siguro ko, no? Pero nasaon nga lahi man nga ito, kinahanglan nga isip mga kinadakan nga ato pa sa ako ra nang kuan tambag ra pud ako sa ako mga atong kamayuran nga mga kadlawon pa matana mo alas 4 pa no aron ato nang matanaw ug unsay maayo para sa atong lungsod unya kanang daghan kaayong mga job orders ng mga siksing mga babae ilisin ninyo nag mga basurero ilisin ninyo na og mga job orders ng mga kanang construction workers para ato mapa-improve ning mga dalans bukid. No, klaro ba? Inana ba nga mga kuan? Nya kadlawon pa alas 4 pa magmatana, no? Matanaw nato ning ato ang lungsod. Dili mahimo nga alas 8 buntag mo pa na imuhang pagkuna-kuna kung unsay maayo para sa ato ang mga constituents. Mas maayo gyud mga halangdong mayor no ako tahod man jud mayor mahigala. O ang tanan nga mga mayor higala man gyud nako kay ako mo tahod man jud mayor kuna nga mutambag ako lamang talo atong mga mayores kuan gyud alas 4 pas kadlaw di matana pa mata kay ako alas 4 man jud pas kadlaw mahigala nga mata kisugod na sa atong trabaho ya matulog buta ako sayo matulog alas 8 maybe para kondisyon pag ako klaro ha natural ning nahisgutan mahigala tungod kay sus Ginoo ko tanaw ninyo gud mahapon mahigala sa baha dito sa Manila mahingawa gyud ka. Ala no, padayon ta kita sa itong Saint of the Day. Saint of the Day nato karon walay lain kung dili si ang ato ang patron sa Tanhay mahigala. Happy Fiesta Day sa itong mga igsuon mga Tanhayanons no. Ug sa dapitan no mo pud Santiago Apostol gihapon matud pa ang ato ang patron din niya. Kitang mga kini si Saint James the Greater at Saint James the Apostle anak ni siya ni Zebedeo. Iyahang mama no nihangyo sa atong ebanghelyo karon ba nihangyo nga tagaan sila dagkong rangko ng iyang mga anak si Santiago ug si Juan kini San Juan Apostol apningon ang Ginoo nga ayo rin ang rangko ang importante ang pagpangalagad ano mo na nga kini si Saint James mao nahimong apostle to Spain no gani sa iyahang matud pa pagpaningkamot agi sa Via Dolorosa mulo surrender na unta ni si Saint James si San Santiago apan matud pa nagpakita ang Mahal nga Birhen nga anaa sa ibabaw sa usa ka poste kanang Our Lady of Pillars nga maupoy patron sa Pamplona ug gi-encourage kini si Santiago napadayon dong kay kanang dako na ba kayo o kitang giandam nga tahas ani mga katsila okay ang mga katsila baya mo ay gihimong magsasangyaw no sa kining mga katawhan diri sa may Latin America kabantay mo magala sa El Salvador no mga Uruguay no mga Puerto Rico Costa Rica mga katsila na pinulungan nga nuan tungod kay mao kini ang mga lugar nga nahimong miyembro sa una sa gingharian sa Espanya unya mukuan ra punta
malipay ra pud ta kay gitudlo pod sa mga katsila mga higala ang Kristyanismo. Muna murang para nako mao'y hinungdan nga wa gyud paundangan ni Mama Mary si St. James. Ayaw dong ayaw undang kay mo pauli naman unta si St. James. Niingon siya nga uli nako. Kapoy kayo ni, rati kaon na ni klaro, pero niingon naman nga birin, ayaw dong, ayaw. Padayon kay kanila bang mga katsila nga imong sangyawan, kwanta ba, paghimuong na ba ni namo ang misyonero. Muna, tabo mo ng diri sa Pilipinas, kita diri sa Pilipinas, ang ato ang katsila nga pari, nga niabot diri, o sa kadayosisano nga pari, si Padre Pedro de Valderrama. O, nga itahasan usab ni King Philip, no, Haring Felipe sa Espanya. No, si King Philip, no, kabalo mo kisaris Philip, no. Dili Philip nga kining ubada. Philip nga gikuhaan sa pangalan sa ato ang nasod nga Philippines. Ano no? So bana no nga karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan si St. James, ang apostoles alang sa Espanya nga mao'y nakatampog dako aron nga ubay-ubay gyud sa mga nasod mahigala na mahimong mga Kristiyanos. Kaya undang na unta dyan siya. Undang na, pero niingon si ang Mahal nga Birhen. Nag-bilocate ang Mahal nga Birhen. Tungod kaya niya ng higayuna nga nagpakita kit siya kay Santiago. Buhi pa siya. Tuwa pa siya kauban sa mga apostoles. Pero nag-bilocation siya o nagpakita kang St. James. Viva Senyor Santiago. No? Maupo ni patron ng higala. Dipulog ko siya namin po ng taga-Dipulog. Madali naman ng taga-Dipulog ng higala. Grabing pag-asinso, no? Kami dire sa ako ni asinso mo ko, asinsuka ba? Asinsuka. Baling pag-asinso na ako ngayon gala. Nag-asinsuka. Asinog suka ni sudan nag-asinso ng manyo. Mau ba pa talaga asinsuka dahil ka, di ka perius ni Aligo, ni Alice Go. Sa naman daros sa sudan doon ni Alice Go. Ay, check mo na nagsulat na sa puto kaya wala na may pugo. Nasa nang folding si Alice do ba kaya wala na may pugo, nagsulat na lang, nagkaon na lang sa puto. Wala na may pugo, di puto na lang iyahan. Alam na yun tawag igala no ato ang ating bayaon ug may bunto ang tanan nato mga kora-paruko sa nagkalailan ng mga parokya ko sa ato ang Gawix basin ko na nakabalo na kamao pa ito mo Facebook si Gawi kasi Onisimo Bumidiano, no? Bumidiano gurdon si dining Durango. Musta naman ganda sa Winnipeg, Gawex. Musta naman ug ngako kung sa Gawex may gala si Father Christian Durango. Musta naman ganda Gawex, ano? Nala no Roman Catholicism mga tuwa karon nga gihapon kining gitawag na itong topic kabahin gihapon sa Black Nazarene, no? Ang Black Nazarene mga higala usa kini ka sacramental, no? Sacramental sa ganito kining sacramental mga butang na balaan nagihimong balaan kung maoy nakapausa sa mga nakapaligon sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Ano? Usa nga nakapaligon sa atong sample lang mga higala kining kining sinyo sana kining puong Nazareno, no? Kini bitaw gitawag na to kana bitang Black Nazareno, puong Nazareno, pero tinaghanang nagdebosyon man higala kaya na tungod kay labihang milagroso tungod sa mga milagro nga nahitabo tungod sa Black Nazarene mas diligon pa ang mga tao sa ilang pagtuo sa Dios. In other words, ang mga sacramentals points us to God's mercy and make present God's grace to all of us. Sa ito pa pinaagi sa mga sacramentals na himong presente ang grasya sa Diyos alang kanato. Na nahitabo nga higala sa kining Senyor puong Nazareno. Nga perteng daghanang manimbas kapo tungod sa puong Nazareno. Sa ito pa nakatabang og dako ang puong Nazareno. Sacramentals na siya, pero nakatabang og dako na ang mga tao mas dinaghan pa na mutuo sa Diyos o misalig sa Diyos. Naklaro ba? Na mga laing relihiyon ay ilang sawayon ang puong Nazareno o muuban pa na Santo Niño kuno muni mo ka gipangwarta kuno nato lang. Ug sa mga tao dili nimo mapugnan nga mohatag og mga donations pero gigamit ba po na nato. Ako lang mga higala diri sa Ayungon
ang mga donations sa gihatag sa mga tao ako bitong gigamit nga kanang panglibreng kasal sa ato ang mga kining gitawag nato mga parokyana, mga parokyana tuong mahigala no, pero doon na ko gigahin nga budget para sa mga kaigsuoran nato nga gitawag nato sa English o mga kanabitaw unwedded couple, unwedded kana bang kuan ba sa ngalan ana sa kinatsila pa na mga mansibado, libre ang kasal, libre ang munisipyo kay mga pobre man kay mga higala, mga indigents ato pa kung ang mga indigents atong tagaan ayuda siguro usa sa mga ayuda nato nihatag mao ang pagbayad nato sa munisipyo sa ilang kasal. Makita ni mga higala, how can you expect na magpakasal sila mo na kanang naay kanabitang nga Muslim munisipyo di man sila kabayad kay mo say gumabayaran tag 600 do na 800 750 kunya kuan ba ya hand to mouth existence ba sa kuan pa nakakatuka ba dili makakaon og dili makatuktok og dili makakaka so bada no nga apil na ni anak mahigala ang atong apostolado nga plus daghan pang nato nga mga kuan mga apostolado ka atong gihimo alang sa mga tao mga youth igastuhan nato mahigala nga doon gatherings kada sa the whole month of May doon na sila gatherings every Saturday aron po kay gigastuhan gid nato dili gid ingon nga ato na po gipasagdan no doon sa kining ato po nga kalihukan sa Santa Cruzan na po tayo gihapoy mga kinagmay ingon nga dili ingon natong gipangwarta of course na po tayo ang uban nga parte po dato pong gipatukod og mga kapilya no? Uban po ng mga kanang gitawag natong donations patukod po nato sa kapilya o nato mga simbahan nato pong gipayo papintalan ingon ni ana so ingon ni ana dili ta mo ingon nga pangwarta dili ta ang kina siya kanang gitawag natong painful accusation nga kaming mga pare na giningon ni ana ayan wala mi ana ang amo ara gyud nga sa ako I'm talking personally for myself kung maingon mo si kuan lagi dili ko ana makasulti para nila pero para sa ako personal na ako na gitawag nito akong personal na kinabuhi wala na dili na siya na among gigamit ang mga sacramentals mga sakramento para magkwarta mo na yung mga mga akusasyon sa mga pastor sa lahing relihiyon wala na pastor lahi na imo kanang nasipyan ka para nako sa akong personal na kinabuhi muna nga dili na to ma-generalize na tanan di mo ko moingon I will not defend akong depensahan ang akong mga kaupang para pero sa ako ra no nga dili wala na ako na buhata no nga ang kwarta sa simbahan akong gamit alang sa akong personal na kanang gitawag na to capriccio klaro dala no may muto na kanatong tanan mga higala o kare na kita sa atong sa Novena, kining Black Nazarene. Sa so, nang ginaingon, ang Black Nazarene, daghang kay nagdebosyon o daghang kay nanimba sa Quiapo. Nga naman, tungod kay daghang kaayong mga nanimba sa Quiapo, tungod lagi ni ining gitawag na to og mga milagro nga nagpangitabo. Dayon ni ana no. So muna nga maningkamot ra gyud pud kita. Pangayoon nato sa Ginoo nga unta no mamahimo nga takos ang katawhan sa Dios nga mamahimo nga sasama sa katong mga sacramentals mamahimo usab kitang pamaagi sa Dios aron nga makatabang kita sa atong isig katawo. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.